Maunibiya si Judge Paz Esperanza Cortez sa kaso ni Vong Navarro usa ka semana human iyang gitugutan nga makapiyansa si Cedric Lee ug kaubanan sa kantidad nga 500,000 pesos matag usa. Ang abogado ni Lee nga si Howard Calleja nakurat sa desisyon ni Cortez apan walay rason nga gihatag si Cortez sa iyang pag-inhibit. Gisaway ni Calleja ang kampo ni Navarro nga nisangat og mosyon nga pa-inhibiton si Cortez sanglit daghan sad kuno og mga resolusyon si judge nga pabor sad nilang Navarro. Si Calleja nagduda nga maunibiya si Cortez sa maong kaso tungod sa bullying human iyang gipapiyansa si Lee, Simon Ras ug Denise Cornejo. Sa laing bahin, gihangop ni Secretary Laila de Lima ang sense of delicadeza nga gipakita ni Cortez human iyang gibuhian ang kaso ni Vong.